Temporaryong tulay kaniadto duol sa disgrasya ug peligro. Karon adunay bag-ong tulay alang sa pag-ugmad sa kita sa mga gagmayng mag-uuma ug sa kasiguraduhan sa kinabuhi sa mga estudyante ug residente dinhi sa Purok Masagana, Barangay Magsaysay, Pulumulok, South Cotabato. Kini usa lamang sa mga proyektong infrastrukturang agrikultural sa Mindanao Rural Development Program kauban ang lokal nga panggamhanan nga dako ang natabang dili lamang sa seguridad sa katawhan ilabi na gyud sa ilang panginabuhian sa pang-uma. Sang wala pa ang tulay, makaluluoy ang mga may produkto diri sa pihak. Kay maskin mga gulay nila, mga talong, paliya, kay isang una lapad diri ang kapaliya ay ng mga paliya nga plantation, ginapasan lang na nila pakadto diri sa pihak. Sa kaniadto, dako ang magasto sa mga mag-uuma alang sa pagdala sa ilang produkto dito sa merkado ug halos mabutang sa reject ang mga produkto tungod sa pagkadaot niini. Sang gulayan ang palaya, di kabalo ka ang palaya kinanglan good siya, wala sing damage. Kay kung madamage gani ang palaya, kay double hauling eh. Amo na siya nga imbis ang presyo medyo taas, mahimo siya sa medyo reject kay may damage. Dungag pa niana sa panahon sa ting-ulan, dili makatabok ang mga tao sa pikas bahin sa barangay tungod sa kadako sa tubig. Pusugid ang tubig, halin pa ni dito pa sa ibabaw sang Heramel, takilid sang palengke nga diri na tanan buslog. Hindi pa man masyado kadako sang unang ang tubig, pero sa amat-amat karon perte nagig. Pinaagi sa maong 2-barrel box culvert dili na gyud maglisod pa ang mga mag-uuma ug katawhan sa ilang panginabuhian. Ug gilantaw nga mas mapakusgan pa ang ekonomikanhong kalihukan sa maong lugar ug nawala na ang kabalaka sa mga residente sa pagtabok ilabi na kung dako ang tubig. Pasalamat kaayo ang mga tao diri, halin sa mga bata, basta tanan-tanan kami diri. Pasalamat gid nga dako sa tanan nga mga opisyalis nga nagplaster diri, sa inyo tanan nga nagbuylog diri sa tulay nga ni, dako gid ang amon pasalamat. Gid nga pagpasalamat ko sa gobyerno nga nahimuan nila sing paagi. Ang kuan nga may dalan, nahimuan sing tulay, at least nga ang mga produkto wala na sang problema sa pagpagawa. Ang amahan sa lungsod nga si Mayor Isidro Lumayag nagkanayon nga dako ang kalipay nila ilabi na kay pinaagi sa programa na tubag na gyud ang dugay ng mulo sa katawhan. Una-una, nagpasalamat mi sa Department of Agriculture sa proyektong gihatag dinhi sa ato ang lungsod sa Pulumulok, no? Ng box culvert sa Barangay Magsaysay. Dugay na siyang needs sa atong katawhan din ha. Karon na humana. Giawhag usab sa mayor ang katawhan nga ampingan ang maong proyekto. Halungan ninyo ang box culvert sahay pagka mga kusog nga ulan, naatay mga flash floods, naay mga anod nga mga punuan sa kahoy, mga debris din ha, nga muharang din ha sa entrance sa box culvert. Kinahanglan may concern sad mo nga libyuhon ninyo para ang gilid ana dili ma-scour sa dili diretso madaot. Kamo ang beneficiary sa mga proyekto, dapat kamo mismo ang may concern nga malibyuhan siya, maintain kay or kung di na ninyo kaya, mo report mo sa amo ang municipal engineering. Kauban ang InfoAce team gikan dinhi sa munisipyo sa Pulumulok, South Cotabato, kini si Sherwin Manuel.